Isoy, naisahan ko nimo ganina ba pero karon pakitunta ka sa ko ang hyperstrike na serve tanawa lang. Sige, tira na! Ipakita na ko akong power shield! Tanawat Isoy. Masagad na makagtira kuya oy! Hala, nakasi si Marita. Maria, asa man ka? Mami, matus ako dito sa bakante nga luti kay murag na nagdula dito ba? Mutanaw ko. Sige ha, pero di ka magpalayo ha, kay parang pangita na ko si mo ha, makitaan ta ka dayon. Okay, mami. Ayoko bala ka, mami, kay kauban man ako si Mary. Kalami sa pahiyom sa kong anak, oy, musulod sa kubi. Isoy, tanawa. Oo. Oh. Ayun lang kuya. Oh, wala ka. Iwana ka. Oh, Oh. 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 Okay. Ay, ayun. Bus. Di ay. Ayun. Hey. Ito talagang serve na buwan. Oh. Oh. Ay! Oh. Okay. Okay. Kinsa ka nang nagdula diha? Hindaw bi? Uy, si Tisoy man dahil nagsidudong pawiks ang managsuon nga sungugan. Kinsa din na ilang gidula? Ya, palatawon ta ka sa akong power, sir. Ah! Day na Isoy, anaon pagsagang nga na oh. Oh. Amo kuya, bumbahan ako. Sa pagtuunin mo Tisoy, di ko na masagang. Guys, sayang na ay. Grabe nakabumba po ni mo ay. Pagbantay-bantay lagi kuya sa akong power strike. Mary, nagdukong paggamay para ako silang matanaw pag-ayo. Isoy, naisahan ko nimo ganina ba pero karon pakitunta ka sa ko ang hyperstrike na serve tanawa lang. Sige, tira na! Kita na ko akong power shield!